Lahi nga State of the City address kun soka ang gihimo ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas sa miaging simana. Karong tuiga, inay nga iyang isaysay ang nahimo niya isip mayor. Sa unang usa ka gatus ka adlaw, ang mga nakabenepisyo sa iyang programa maoy gipasulti sa mayor. Pipila sa gipasalamatan sa mga Talisaynon ang libreng dialysis, free medical bill sa Cebu South Medical Center ug sa Super Health Center. Mapasalamaton usab ang PWD ug senior citizen nga nalakip sila sa programa. Mapasalamaton usab ang nahatagan og kabag-uan sa kinabuhi ang kanhi nga drug user pinaagi sa aftercare program sa Dakbayan. Lakip sa programa nga gipasalamatan ang cream of the crop alang sa mga tinun-an nga makakuha og kurso nga libre sa pribadong mga universidad. Gawa sa mga kurso nga gitanyag sa Talisay City College. Laing gipasalamatan sa mga Talisaynon ang track oval nga giablihan sa Dakbayan nga napahimuslan sa tanan. Gipasabot ni Gulyas nga ang lahi nga soka gitumong aron masayran niya kung nakatabang ba sa mga Talisaynon ang mga programa nga gipasiugdahan sa kagamhanan sa Dakbayan sa Talisay.